Good morning mga kanani. Atong buhaton ron. Wala man tay gawas kay working days man. So, ang atong gibuhat samtang nanindat samtang batay ko sa akong gamay na tindahan. Naghimo ko og ice. Kay init man kaayo. So, ang atong ice is halin gyud. So, ino na nilang sa mga pobre diha, parehas nako. Maning kamot lang yun. Bisa gamay og kita, at least na diba? Kisa mag-urong ta, wala gid tay mahimo. So, na. Ayun na din na siya. Plastic. Tubig, mineral atong gihimo para ang nakanindot sa mineral kung mo imong buhaton na ice water ice kung mo imong buhaton nga ice kay daghan mamalit gamiton sa pabugnaw sa tubig. So ang nakanindot sa mineral kung imong buhaton nga ice kay wala siya mga puti-puti or unsa ba di ko kay ba kung unsa na. Basta kung gamit kag imsi ang imuhang tubig, kung butang nimo sa tubig nga mainom para pabugnaw, is na siya mga puti-puti. So ang akong gigamit mineral. Nindot ang mineral kay limpyo. Pero may pagkamahalan. So, kung alon sa dili ka maalkansi, imong dili kay nimo daghanon. O, diba? Kaya wala man ko'y mahimo nga content karon. So, kanila nga ang atong buhaton. Kinuta og ice. Diba? Kinahanglan lang jud mga kanani nga magkugi. Kugi ray puhunan. O, diba? Madali ra kayo. Kwarta